Panginoon mga igsoon, mayong kahimutan, kumusta o hopefully ang Dios magauban, magapunalangin. Sige apon kini ang inyong alagad, no? Brother J.R. Indri na alang sa atong pinasahig nga paagi sa paghatag og mensahe at diri sa atong daklit nga pagpahinumdum. Sulat pahinumdum gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 2 versikulo 23 ngadto sa 28. Ang mensahe alang kani maigsoon mao ang pagtuman sa ikatulong sugo diha sa napulo ka sugo. Mao ang pagbalaan sa adlaw igpapahulay. Apan sa Ebanghelyo atong masabtan nga ang nakapabalaan sa adlaw igpapahulay mao kadtong pagtabang sa mga nanginahanglan. Mao kadtong pagpakaon sa mga gigutom panahon sa adlaw igpapahulay. Kumpara sa mga taong nagsimba sa aday papahulay apan wala sila mitabang sa mga nagkinahanglan. Apan sa atong kinabuhi atong balaanon ang alang ug para sa Ginoo bisan pa man sa tanang panahon. Kung nakatabang ka sa mga nagkinahanglan panahon sa aday papahulay, pwede sa datong buhaton ang pagtabang sa mga nagkinahanglan sa tanang adlaw. Kung kada aduna kitay abilidad sa pagkamagihatagon, matinabangon, magiluyon, maigugmaon, papasalamaton, maampuon, no? Pagkaanindot igsoon sa usa ka Kristohanon nga nagbaton sa pagtabang sa uban bisan sa tanang panahon. Kay nalipay ang Dios ngadto kaniya. Apan ang usa ka adlaw nga balaan alang sa Ginoo atong ihatag ngadto sa Dios. Matod pa sa Ebanghelyo, ang anak sa tao maoy magbuot sa ngayong buhaton panahon sa adlaw nga igpapahulay. Kaya buhaton ni Jesus mao man kadtong pagluwas, no, pagluwas, pagsalbar sa atong mga panginahanglanon. Dili sama sa mga Pariseo ang sa adlaw ipapahulay didto sila sa sinagoga nga nagpakaron ingnon nga sila Dios nun apan gani dili makatabang maskin sa usa lamang katudlo sa pagtuklod sa usa ka gipas-ang nga bugat kaayo ngadto sa sulugon. Apan nigaligsoon pagpamalandong lumana ang buot ipabuhat sa Dios diha sa panahon sa lipapahulay o kana malipay ang Dios o ikaw panalinginan. Anang paminaw nimo nga pinaka the best nga buhaton sa lipapahulay katong pagpamalandong, katong pagkinabuhi nga matinud-anon uban sa pagtabang sa mga nagkinahanglan base sa atong kapasidad o grasya panalangin sa Dios. Kining mensahe para kanang maigsoon ang Dios magauban magapanalangin unta kining pagpamalandong magkatabang alang sa atong pagpahiduol diha sa Ginoo. Kini ang inyong alagad, Brother J.R. Magaingon, ang isulti mo sa maalamon makadugang sa iyang kaalam og ang matagpulong atong madungog gikan sa Dios mong pulong nga ikaw gako adunay kalabutan nga masayon. Daghang salamat tinat ponta. Palihog, follow, like and share. Amen.